Nagabaligya karon ang BJMP 11 ug mga preskong lettuce suman nga nagmalampuson ang ilang gihimong urban gardening project para sa mga PDL. Samtang sa Bulacan, gikalingawan ang reaksyon sa usa ka bata human gisugo samtang nagatuon sa iyang budyol. Ug sa nasod Hong Kong, bida ang novel tour bus nga tinguha nga makapasakay ug mga pasaherong buot matulog sa biyahe. Si Jaira Mundes sa report. Nagmalampuson ang gihimong urban gardening project sa Bureau of Jail Management and Phenology kun BJMP 11 nga nahimutang sa rooftop sa Davao City Jail Annex. Dunay mga tanom nga kamatis, okra, ampalaya, batong ug uban pa. Apan ang pinakabida dinhi ang presko ug chemical-free nga red ug green lettuce. Pwede sab gining paliton sa 50 pesos matagpak. Mga person deprived of liberty kan PDL ang caretakers sa urban garden isip suporta sa BJMP sa ilang panginabuhian. Samtang nahimong kalingawan ang batang si Haley nga taga Bulacan tungod sa cute niini nga reaksyon dihang gisugo siyang tito nga si Charles. Nagatuon si Haley sa iyang modules dihang kalit kining gitawag sa iyang tito. Busa mingon kining musumbong sa iyang teacher. Diba nag-aaral na ako? Huwag saan mo lang. Tama, sinusumbong kita sa teacher ko. Sumala sa video uploader nga si Charles, gisungog lang niya ang iyang pag-umangkon. Ug sa nasud Hong Kong, pinasahi ang mga bus nga nagabiyahe alang sa mga pasahero nga buot matulog. Niadtong Domingo sa hapon, 70 ka mga pasahero ang misakay sa two-deck novel tour bus. Mukabat og 85 ka kilometro ang dagan sa biyahe nga sagad coastal highways padulong sa airport ang makitang view. Pipila kanila ang ma-relax sa view apan daghan ang ganahan nga matulog sanglit hatagan sab sila og earplugs ug face mask sa management alang sa 5 ka oras nga pagbiyahe. Nagkantidad og 99 hangtod 399 Hong Kong dollars o 600 hangtod 2500 pesos ang presyo sa ticket matag biyahe. Jaira Mundez para sa Bayan.